Ikaw, tama ka, sukol ka sumbagay ta? Isog ka? Nakakit sa isog din eh. Ako? Ikaw, Dili ko isog, pre. Ikaw. Tama ka, sukol ka sumbagay ta? Sumbagay ta, duha lang ka oras. Dako makaglawas. Ay pre, ay pa na pre, di ko musukol si mo pre. Wa mo guy musukol di sa barangay papangi si pre si mo pre. Aw, lagi, bantay mo sa ako kamong duha, ha? Kay maulit kay ko, pangitaan ta mo kusi, paglubig ta mo tuloy, pagsiakoy ta mo. Ikaw, dako makaglawas. Ha? Patikan ka, purmay mo lawas ba, urag. Kondisyon kay. Ano ka, gajim ka? Ano biya ka pre? Yung instructor biya ta? Ah, gym instructor. Ikaw? Gym instructor ka? Eh? Awatan naman ni. Awat ni mo. Ano sa mga pre? Bro, kagabayot dara. Ay, bayot. Oh. Tagan ako mga wings sa gabuban. Kaluparon ako. Tagan ako wings. Di ba pre? Tarong bayot Di ba? ba mabayot? Imposible. Ang gahi di mo dili sa barangay. Papangi. Imong kwan be? Imong abis be? Ay si tanaw ya pre. Tari, ana ba ana? Awaton man na nimo be. Laka. Awata sabi. Kaya lang ba? Eh, ginaw eh. Eh, makita man, Sige na lang maubawat gud, na eh. nimo Sige ba? na lang gud, sige na lang gud. Eh? Unsa man na pre? Mura kag Ay, nagduda na ikaw si mga pre. Ah, dili man, pre, dili man. Kinahanglan man nahawiran ang abs, pre. Oh, ako gani, oo. Oh. Di? Unsa man na siya, pre? Mura kag pre. Wala man. Si bayot, pre, wala man. Di, kini ba, awata, awata ba? Kani mga anak ba? Oh, ni sada mo gud siya tanaw, pre. Nya, imong lawas po, pre, ba, na pagkondisyon kay ga. Ligi, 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 ligi. Awata na, pre, di. Pre, naunsa Ah, wala man gyud, wala gyud, nagduda wala na mo gyud. gyud si mga pre. Kasi pagduda, ay pagduda, pre, kay ipaawat naman ako na siya. Taliko daw, pre, be. Ay, nako Okay, pre, lahi, lahi na lahi, lahi, gyud mo lahi. jawiran pre, lahi na gyud. Di, wala, dili man, pre. Eh, kuha kay nimo, pre, awat kayo, pre. Ganina ra yung ko kabantay si mo pre. Kabayot naman Ay, siguro tudlo, ka sa tudlo, pre. pre, ha? Huwag ka kailan ako, pre. Kini akong lawas, 200 kilos, igo ane, matangtang gini mga ngipon, yung pila na kabuk imong ngipon. O yung ibagnos na ko na imong naon na siminto. Ha? Aso-aso nila siminto. Wala, pagi ka Ayaw, nabagnos, lagi, pre. ayaw, pag imong Laot anak, na kay ano. Ano, unsay pagtuloy mo, ako may pinakagahi dinhi. Dili gyud ko kahadlok sa Pilipinas. 君の虜になってしまえばきっとこ